aksyonan, mahitungod ni sa tinuod nga pagka-Dios nun. Kumunog isyo nga kinahanglan ang usa ka tawo Dios nun. Daghan ng mga tawo nag-isip na sila Dios nun. Dunay kalainan ang Dios nun sa relihiyoso. Sumala sa American College Dictionary, ang Dios nun kanunay nagpahiuyon ug nagtuman sa mga sugo sa Dios. Samtang ang relihiyoso kanunay mubarog ug mulaban sa ilang relihiyon. Maunsa man ang kamatuoran tungod kay ang ilang paglaban ug pagbarog na sa ilang relihiyon, may mga pulong silang luwatan nga magaingon, ang akong namatan mao'y akong pagkamatyan. Mao na ang prinsipyo sa mga relihiyoso. Lahi ang Dios nun. Ug dunay Dios nun nga tinuod, dunay sa Dios nun nga nagpaka-Dios nun lang, pero dili tinuod. Mao ni ang atong tutukan pag-ayo sa atong pagtuon karon kining tinuod nga pagka-Dios nun. Ang pagka-Dios nun mao lamang ang makalingkawas gikan sa kapungot sa Dios. Tungod kay ang kapungot sa Dios ug ang silot nga moabutay gitaga naman sa mga dili Dios nun. Mao na nga ang kasulatan nagtudlo kanato nga magkinabuhi kita nga Dios nun. Ug likaya nato ang mga buhat nga dili Dios nun. Mao ni kita sa sulat ni Pedro, mao ni ang atong key verse sa 2 Pedro kapitulo 3, bersikulo 10 ug 12. Ang adlaw sa Ginoo moabot ingon sa usa ka kawatan nga unya ang mga langit moagi sa dako gayud nga dinaguo ug ang mga butang sa kalangitan mga tunaw sa ilabihang kainit sa siga ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga ani-anini. Saglit lang kay pagtunawon kining tanang mga butang unsa man ang pagkat kinahanglan gayud nga magkuyok kamo sa balaan nga kinabuhi o pagka-Dios nun. Okay. Nga, Dose ra. Ha? Sa dose ra. Ini lain ang magbasa ani. ano naman, tutelas, lusi. Ha? Napay dose o sige tiwasan dose. Nga magapaabot kamo o magatinguha kamo sa tinutanay. Gayud sa pag-abot sa adlaw sa Dios. Nga sa maong adlaw nga tungod niini ang mga langit niya nagadilab, magatunaw, ug ang mga butang sa kalangitan magatunaw sa ilabiyang kainit sa siga. Okay. Dinhi nagisgot og ang kalibutan matunaw sa labihang kainit. Sa unahan, nagisgot na og kalayo. Sa pinadayag, nagisgot dito nga matunaw ang tao sa tumang kainit. Ang kainit sa atong temperatura karon, dili na ni siya mukunhod. Mag-anam ni siya taas. Pag-abot sa rainy season, kaya ato din, duharaman ka season, ang wet o dry season. Pag-abot sa wet season, dili na siya sama kaniadto, kundi may kainit gihapon siya. Nga bisan unsa ka kusog sa ulan, mabatian gid nimo gihapon ang kainit. Ngunang magkinahanglan ka pirmi nga dunay hangin. Sa 13:14. Apan sumala sa iyong saan, kita nagapabuot sa bagong kalangit o sa bagong yuta, diin nagapuyo ang kamaturan. Kasi usa mga hinigugma, saglit nagapabuot man kamo diin mga butanga. Paningkamot ngayon ninyo nga mahitablagan kamo nga walay untay uli ugaw nga maanaak kamo sa kalinaw. Okay. So dinhi gisulti ni Apostol Pedro nga matod pa niya ang yuta tunawon sa kainit. Ang yuta masunog sa kalayo.
ug matud pa tungod kay kita nagpaabot man ini, buti pasabot nga kini mo abot gyud. Pagka kinahanglanon gyud ay matud pa nga kamo makaplagan unta nga walay buling o hugaw ug nga maanaa kamo sa kalinaw.